Hello guys! Majong adlaw ninyong tanan. Welcome back sa moang channel, I Lixie Vlog. So karong adlaw guys, di ami sa Cebu. Dami nagstay sa Sida Hotel. Diya karon guys, mamahaw mi. Mamahaw dita ninyo guys. Ikaduhang adlaw na dayro na mo sa Cebu guys. Diya, dakong pasalamat ko ni Ate M. Kaya ugwa si Jadi kung makatunob daning Cebu. Di ko makapasulabi. First time ka dyan sa kinabuhi guys nga makatanhi og Cebu. Kaya sa Manila. Mga lagi ito sa Manila. Sa una dato may minagpadya ni Lexi. Kaya dato ko nanganak ni Lexi. Karon pa dyan ko nakanig Cebu guys. Salamat dyan ka dyan ni mo Ate M sa imuhang kabuutan. Diyan mo ni guys. Dari mi nagstay. Ganahan ko na nagbubalitok. Diyan karon mamahaw sa mi guys. Kaya isang orasa na mamahaw sa mi habang natug pa si habang Tagalog pagmari labog natug pa ang mga bata anja si Ate M natug pa pod mamahaw mi kuna kauban ang guys among driver ni Ate M og si Ate Ilay. Sinsya na mo sa ang tinga guys kay murag di ka dyan ni maadyo kay ubog og gisipon labad ang buno anja guys at ang yun guys kay mamahaw sa mi mahaw ta ninyo tanan guys. Mahaw ta guys. Hi Ate Ilay. Mamahaw sa ami guys. Basta ta kami na try magdinato sa ko pa sa labong na ang amo. Magansa. Magdinato. Tara guys da. Mahaw ta. Dilalay mo dato guys. Busy ang life. Maglibog ka sa kanon. Mangaan sa mi guys, kay mauli na pod mi. Mauli taron te. Hello guys. So guys, nahuman na mig pamahaw. Diya namuot ko kanang namuot ko gana guys, itong nangamahaw mi to kay daha may laki nga nagsigig tan-aw pasulabi mag tan-aw nga nag-istorya ko sa hang cellphone nag-video mangukuha to si ubos guys pagpamahaw namon dya pasusulabi maglaki dana ko dares kwarto guys nagpislang ako kay naigo ko sa buong sipon kay kanamitang gigantas aircon dya mo pasulabi na pagtagawa sa kainitan wa ko na anad ba munang na sulabig ang ilog kabingot mubo pag ilong igo pasipon entonces gyud agi ganahan ko sa kuranan guys da kay mag libot-libot jama na ni guys among giistihan na Sida Hotel sa Ayala dalapit sa Ayala guys baog sa ko pabanis Ayala ning Sida Hotel kay ni man si ato ang kauban si Ate Ilay nga sa ko pakuno ning among istihan sa Ayala Sida Hotel jamo ni jahang kuan guys jahang kwarto to money guys kaya dari ni kuranan arong magtutan-aw kadtos kabildingan dari ko naghigda guys kurang usa dari babalitok dagtug amo ang isa ka kauban driver ni Ate M si Tiilay kay di man mutapan na dari si Jesup pa guys ako dari lang usar lami lagi sang tug salamat jud kadto ni mo Ate M kay na-enjoy jud ko dari Cebu for the first time of my life gajud guys nakaanhi ko og Cebu kay sa Manila dadto man ko nagpasulabi dadto sa Manila sa una dadto man ko milag kabis ka himilatan kay dadto man ko nanganak ni Lexi dadto pud mig pila ka tuig mi dadto pud pinudyo dari Cebu karon pa jud ko nakaarhi sukad sang kinabuhi Cebu dabaw to asa to dapit tong ilate Gigi ug ilate Ruby murag ladyo raman siguro to na sila sa Ayala kay dara man Miss Ayala nagstay sa Sida Hotel. Wa ko kadto mo vlog dato sa ubos guys kay uwaw ko kay nay daghang naong klase-klase mga naong
May mga inchik, may mga itamon, may mga apam. Daway usa ka apam maning kidhat na pasulabi pod. Di sa tiko madadada ng mga kidhat-kidhat kay mag-move on pa ko sa ganahan. Dito guys, wa sa ko diha pa focus ako sa hang kaugalingan og sa ang bibiliksian nga mag-birthday na baron hapit. Hapit na ba mag-birthday dyan mo to hang gisaan ni Lixie nga iniguli na puhon matumiog. Iniguli na puhon matumiog kuan. Asang dadon na to sa Tagbilaran. Kaya nag-request siya nga mukaan ko na dyan Jollibee. Diyan mamanay promise ni dyan sa wapa ko mo arhidari mo trabaho. Naging nga na mag-work sa Kubi. Kaya arong nag-uli na po na tutaog Tagbilaran. Looy lagis katong na nakadiop ko kaya ara lagi ni diyang hilak. Mo sugot siya nakatata na po mga na pagmauban. Mo nang di jid lalima magkabuwag mi kay wa magud ko dugay-dugay di jid lalim magkabuwag mi guys kay dugay-dugay naman ko wa nakatrabaho. Sige man namig uban kaya angin lagi na hang pag-vlog-vlog. Salamat din jo guys kay sa hang pag-vlog-vlog. Wa mi nagka lagjo ni Lixie karon ra guys kay kuan ra man pud ni kanang naay panandalian char ganahan. Kuan ra man ni guys kanang naay di man ni ingeg kanunay gajud. Kuan ra man ni siya kay kanis ATM mo balik na pud sila New York rong August. Diya murag mananghid siguro kung ataman ako sa birthday ni Lixian, uli na ko. Kay magpa-enroll pa pag kong Lixie kay klasian na rong August. Diya makuha pa pag kuog in ISO. Diya salamat na ATM sa imuhang lip gloss. Lip gloss. Kajungit na. Napasulabig ang wait. Kay magkuhan magkuhan ang wait. Mag-uga. Daghan ni siya guys. Yatag ni ATM. Isa ka seat. Salamat ni mo ka, Jutija. Salamat puti kay mong gipalitan si Daday guys. Gipalit ni ATM. Diyan gipalitan si Lixie og bag. Diyan napiduaan. Agduaan guys. Ito aras sa kanang naibuhol. Aras anda kay. Una man to ni diyan gipalit. Itong duaan ni Lixie. Wa pa natanaw. Wagan sa tuwisadag to. Sa kanang duaan nga diyan gipalit. Kaya wa pa manatang-tanga sa kanang naidyan putos. Tagan diyang salamat ni mo, Tida. Unicorn. Ganahan mo Lixie guys, unicorn. Digali unicorn katong nay Ilsa. Sa kare may gipili si Ate Im may nagpili dali kay ganahan ko si Zakari jang gipili. Mauwaw ko guys kay arang mahala. Arang mahala kaning ahang na jang presyo. Guys. Kuan 2,550. Mahal ka adyo na uwaw ko. Adyo na ito siya. So, badiha, ingon man. Lixie lay kuno kay mag-eskwela na. Mao nang diyang gipalitag nga ni. Dapat ka Aliana guys. Gipalitan pa ni Just Aliana og Mickey Mouse. Dara Aliana. Gipalitan kay ATM. Yan na. Mickey Mouse guys. Sa kuan na magipalit. Saan eh? Rostans. Salamat ka do dari ATM. Dara bibi love Lixian. Kay baw kumutan-aw ka dani. Dara imong bag bi. Unja imong duaan bi wa pa kay ka mas buhol. Una man tong gipalit ang duaan, dagto man tong gipalit sa ICM. Unja wa pa na matan-awi guys. Unja sa dagto. Kana nas Lixie dali magkukabibas jang likod. Duha na ijang bag guys. Kay naman pay bag sa katong gihatag ni Ate Vidalos. Salamat po ni mo Ate Vidalos. Duha na ijang bag. Katong rag pangkuan to pang grade 4 pataas sa ganahan. Dito guys, kay kare mo rag gamay-gamay man ri. Pangkuan pa man siya. Mo preschool pa man siya si Lixie. Dari sa ko guys kay samtang wa pa ko gitawag ni Ate M. Diya si Ate Ilay ang kauban. Tos ubos nagpakaon sa bata. Dari sa ko guys, lain jagahang arang labara kay isip o nagko imbis kay wa na ko nagmilag hang bog, hang himilat. Kare na pong ilong ug hang mo nagpasulabi. Diya mo ra ba ko kahilantanan og baligwan port.
Kailan tanin kog baligwan port guys kay gahapon man gud arang inita, gikan kog tibok adlaw dari kwarto, arang bugnawa pon ja pag-abot pod sa pagawas na mo arang inita mo nang murag na subawan siguro ni. Naligo pud ko pag-abot. Una nagniwang na gisip ko guys kay unsa man ni nagbug-on nga magsige maghapon samok. Bitaw guys, daghang salamat ninyong tanan guys sa wisaw ang pagtanaw sa mga vlog, sa mga video. Bisag daghan namin ang gi-vlog na agihapon mo guys nagsuporta sa mo ang mga channel. Daghang salamat jud ninyong tanan guys. Unsa puhon na gud ko maka shout out guys kay kanang nay apiki pa. Puhon na guys, mag-shout out ra jud ko ninyong tanan guys sa mga nang comment tanis ang mga vlog. Unja pasensya na guys, ug di ko kada adlaw maka-vlog kay kanilaging nanarbaho ta, nagsadlain ta. Mauwaw man pud ta, di man pud ta ingag vlog jud ko kada adlaw kay mauwaw man kung ATM, basag mo ingon sa ATM ug lakaw na ray pag-vlog ja na pa may mga buhat nga na mauwaw ko mo nang tumanan dyan din na mga buhat. Tabang-tabang sa gudod ko ay sa akong pasulabig vlog kay mauwaw ko, baligwan port. Mahiya ako sa kawaw, mahirapan pa sa kalisod. Bitaw guys, salamat ninyong tanan guys. Kani dyan ko kamove on pa daning ang bugas na. Kung nabing daghana na gajud, murag stress pa din, siya ka nang naikuan. Dugay ko makatog. Magabi. Iwa naman pag ko nagkagatas siya. Try ko vitamins guys. Try na po ko vitamins lain katong ras kang plurami nga propan ba ito diyang giinam siguro nga ara na nilas kahampuong tambok na buaw buyag. Try ko guys kay basin dag mo tutambok po ko kay murag di gajud ni mao ning lawasa. Kay murag agahang mga shirt ng luag na naingon ako na nig kalabira. Try ko guys puhon-puhon makapalit ko propan. Magpatambot mo kuno na gaman tong una nang giinam kare guys dia karang giingon Ate Ju at karang giingon ni Mama Julie guys mo ni ang giinom kay mura magwa ko ning pasulabi. Apibon na mo ni siya guys ang gisigig inom. Apibon ja mura magwa mo ipik mo nang i-try po ito na itong propan. Basi na lang matambok. Diyan na guys, ning palit ko upuan. May pinamik, pero generic na siya guys, mo ni ang giinom para sa hangipon ug mo pasulabig gut-gut. Mo ni siya lain lang may pinamik basta generic na, like now. Lami gadget tong di generic kaso sa kaso ka ng di generic, di man gud makapalit og way resita. Labi na ng amoxicillin, di mi makapasulabig palit og way resita. Mao na gid ni patakaran danis. Mao na gid ni patakaran nga og way resita di makapalit. Diya guys, bye Cebu na kay anjam muli na mi. Welcome to Bohol na pud mi. Adto na po ko dito sa anda magpasulabig vlog guys kay murag wa pa ko dito naka-vlog dito sa kadagatan sa ilahang likod mura man tong ang nakapakita na nag-view wa pa ko kanaog dito katong kinaubsan naog ra ko dito puhon-puhon guys at tangiran ninyo kay nice ag view dito sa ubos grabe pagsili dito guys nang gidabos kanang daghana ndada guys among kita si Arnila mo ni siya guys mura ta danig nag tour room tour char ganahan. Dari guys na ay samen na sagda isa rin naong guys kaya marunong naong kinong subo nara guys at CR muna ilang shower liguan kompleto dyan narapi sa amin sige na patagpa namin daan sa amin dyan dari CR. Lamig jig na ingani guys kaugalingan kay sige ra tagbuwalitok na ning ka-airconan. Tagpa-aircon. Diyan magabi lagi pud tikungkong kay rang tugnawa na. Diyan man siya guys. Nami na nagstay kaduha ka adlaw na ninamo. Duha ka gabi magdungit mga jid.
Tara guys, maunig ilang view. Sa ilang view. Na mamispikas kwarto. Lahat po itong kwarto ni Ate M. Darami-dari nga side. Ay siya guys. Hello Cebu. Dagal kami sa Ayala guys. Ayala Mall. This guy's this. Even if it's youngest. Wait a second. That was a raptor from the Lego movie too. Why did they use that one? You know where the Alto Park came from? We went where? Guys, I don't need to sit down. I can just stand. You have to sit down. I have my phone in hand. Where's the water here? That's but you better look deep. Okay. Atong bed niya gipalit nila sa isa na ika sa kulikod. Why is there two Jollibees right next to each other? No, there's actually three. Komportable kasi siya kay gusto ko sa iyo kaya nakulo tong bukat tulo sa matindi yung gamit. On an airplane, I want to pull down my pants. Yeah, inisan po nilang mga saka. I'm like, seriously? Wow, what you doing? He's like, oh, this Pangwart is, lagi. oh, pangwarta. Chicken legs, raptor claws, Charlie. That's why I decided I'm not gonna rent We this car. eat chicken legs. We don't Because- have chicken legs. Oh, and then Charlie killed another raptor. Hello guys. So guys, dapat mis makdo guys. Kay karon mo larga na may pabuhol. Lagi kapoy na sa chin. Order pa may pagkaon na rin sa makdo. Hachi! Are you tired? Lugayas among order, ganihara. Go. My butt, Kiki's butthole. Don't tell me they painted your butthole white. That's wrong.